PDEA 7, Talisay City Police o BGMP Talisay, milusad o Greyhound Operation sa Talisay City Jail sa iyo kaganang buntag. Pag-abag sa K9 unit sa PDEA, gitag sa tagsag siksik ka sa mga otoridad ang upat ka mga cottages sa Talisay City Jail male dormitory. Samtang ang mga inmates sa Cottage A ang gitahasan pagpanaygon sa Cottage A, gibutang ang gitumbok ng mga high-value target sa illegal nga drugas. Kahinumduman sa nakalabing mga simana, gipahawanan sa warden sa Talisay City Jail. Sa tanang mga butang, ang Cottage A lagip na ang ilang mga bunk beds aron masigurong way mataguan sa illegal nga drugas ug ubang kontrabando. Ang Talisay City Jail adunay 950 ka mga inmates. Kini na ang ikaduhang Greyhound Operation sa PDEA 7 sa Talisay City Jail nga nagnegatibo sa illegal nga drugas. Gisakmit hinuon ang ubang nuisance items sama sa gunting, wire ug uban pang hait nga mga butang. Bali yung naano ko na dito na Greyhound is pangalawang beses ko na to na pagsama dito. So far sa dalawang beses na yun, wala pa naman kaming nakuha. So siguro na-eliminate na rin nila siguro yung pagpasok ng droga dito sa Talisay.